Pre, Kita tahu pre nagjakin ito. lagi kinatali pre. Ako, dili ganina pre. Ah, nagkawatan ng cellphone bay. Dah, No, pre. murag Ito ba? tanawat ang yung cellphone mo bay. Kani pre? Oh, murag kuha gina ba? Mo ni pre? Ah, lagi maon niya kuha lagi. Oh. お前はもう死んでいる。何 Wa na pugoy kwarta ba? Murag nang nahanlan jud og kwarta na pud ani karon. Kinahanglan makakita jud og pamaagi ani. Kini. Murag tiyadag cellphone bay. Pulis na! Pre, kanang gusto kay ko kanang vlogger ba, pero problema wala tay cellphone. Ay, kanang kuan pre. Kanang iPhone kay mo man yung mga uso nga gamit karon sa mga vlogger. O mo gani Wala yana. ba ko gamiton? O yana gani, pero wala lagi tay yana ba? Ah, pila ka na paliton ni yana karon no? Nang pre kay wa ko kabalo anam. Kay gakasuya mo kuan ng uban ba mga vlogger kanang hay, yana Gani, bitaw kay mga mga nana kuan sa kailang kuan kuan ba? ba? Nindot kinang yana Hindi ba? kailang lantawon ilang kuan ba. Mm. Pero Mo man siya gitawag gud nga pasyon daw. Yana sa Gani. to. Oh. Gusto gyud ko vlogger. Kini. Pila ka na mahal gina. Target lock. Murag mo palit jud og cellphone ba. Tuon na ko. ba ko nimo pre. Kuan kay kini. Kita kita pa maagi mga. Ay kuan ay nako ang kwarta kay Oy, pre. Pre, nang pre. Oy, ay din din. Pre, matay wala singot man kay ka makagikan di ay. Ay, di wala ra pre kay naglakaw ra mo ko init kay ba. Dali-dali magkagod. Ay, wala man, wala. Ay, Relax ay, kay ko. Mugutay bangko pre. Unsa may ato pre? Kanang murag na ako nadugan, murag cellphone. Amo lagi pre, nagplano lagi mi og kanang mag-vlog pre ba. Ay, nagplano mo vlog. Oh, plano mi wala man yung cellphone pre. Wa mo cellphone. Wala, gusto na ko play itong cellphone. iPhone lagi pre, kitong pang-vlog ba pre? Tinaw kina ka pre. Oy. Ano na akong pangita pre? Unsa na pre? Mas ganahan mo og iPhone pre. Uy, Kapre. iPhone na pre? iPhone iPhone 14 gid, Pro Bino, Max. binuang man ang imo nga pre. Tinuod lagi pre. Ay pre, pila po na pre? Ay, pre. Pila pre, pila. Ay, barato man pre. Pila na siya pre. 35k. Dili ka na kinawat nimo pre? Sing kinawat na nimo. Ay, kinawat. Purmada kay ni pre. Dili na kinawat. Ano, sa bagay. Oh. Pila na pre? 35k na boss.